Kay lagi tim pamahaw naman karon mo na maglungag ko kanon nga mais og magpirito sa kog bulad nga manghilak pa. Anyway, maayong buntag day sa iyong tanan mga kapiling gwafa. Maglungag lang day kog duha ka cup nga bugas sa mais kay lagi nagdiet ko karon. Ug para nindot ang inyong kanon pagkahuman ninyo og lungag kailangan lang na ninyo kislan og katulo. Kung kislan man gud ninyo daan ang mais usa ninyo ilunod kay nindot kay siya og luto puti kay siya og humot sad kayo siya og ang iyang mga sungo-sungo mga wala sa dili day kabalumulong ako kanon mais din gusto mo kaon ani nga kanon. Ang kailangan lang din ninyong buhaton kay inyong pabukalon daan ang tubig usa ninyo ilunod ang bugas. Dayon okay kayo lang ninyo ang bugas taman nga muuga. So ang katunga sa tong vlog karon puro ukay, palihog lang. Og inana nakauga ang bugas kailangan na ninyo pahinayan ang kayo. Kay para mudukot-dukot ang kanon sa mais kay grabe ra ba jud kalami ang dukot sa mais. Dayon nagpirito na sa kog bulad nga manghilak pa. Kay perfect man kuning bulara sa kanon nga mais kay pino siya den di siya parat. Ambot lang jud ning kanon sa mais ug nganong perfect man jud kay mong busog ani pag mauni mo kaunon. Kay